Maayong buntag kaninyong tanan karong Miyerkules sa buntag, Disyembre 27, 2023. Ani ang kahimtang sa panahon sa tibok adlaw ug sa sunod pang mga adlaw. Unahon usa nato ang mga weather system nga ning apekto sa atong nasod. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang hanging amihan o northeast monsoon nga makaapekto sa Luzon. O ang mainiton nga hangin nga magagikan sa silangan o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa ubang bahin sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Samtang dinhi sa atong dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dingagat Island, diin makasinati sa usahay pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog, mahitungod kini sa easterlies o localized thunderstorm. Kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin ang mohuyop gikan sa silangan ngadto na sa angin ang silangan direksyon o kasarangan ngadto na sa dagko ang mga balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura diri sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24 ngadto na sa 30.4 antas sentigrado. Mutaob ang kadagatan sa alas 10:26 sa gabii nga adunay sukod nga 1.3 meter ug muhunas sa karong alas 6:42 sa buntag nga adunay sukod nga negative 0.3 meter. O wala tay gale warning nga giisa diri sa Surigao del Norte ug uban bahin sa Mindanao. Musubang karon ang adlaw karong alas 5:51 sa buntag ug musalop ang adlaw karong alas 5:25 sa hapon. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.